Maayo nga daw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Betty, 33 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong customer nga namasangil na ko nga nangawat ko. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Adto na ko pa. O sa'yo malagi karon na. Oo, kay tulo ka buok akong masahian ron pa uy. Nagpa-home service magod sila. Mao ba? Sige, pag-ampingad to. Salamat pa. Ikaw mo imo masahe? Oh, sir. Sige. Adto na sa kwarto ha, kasaba kayo din higod. Namugoy okasyon god, maong daghang tao. Okay, sir. Okay, sige. Unaha lang ako mga igsuon. Tana. Dati? Ay, Kumusta naman ka din okay na, sir. Human ang imong mga igsuon. Nangatog na sila. Okay, sige. Ako na hiluta. Lami na kayong katog ni sir, ay. Tog sila. Oy, dong. Siti. Oh. Ay, ti. Hala. Mara to yung gianhi. Hapit ng oras. Tiwaso na nina kong asahi. Salamat kayo, day, ha? Salamat, sab, sir. Pila ganito tanan? Kadiyot sa, kadiyot sa. Oh. Ay, sa pagbayad. Ayaw na palaktang kawatan. Ha? Unsa ka lang gisulti ni mo, day? Nawagta nga akong relo sa kwarto. Og dili ba nga tuog man tatanan? Siya rin nagmata. Ay, tempa, ma'am. Di man ako'y nagkuha, ma'am. Katong bata nga lalaki mo ay nagkuha sa rilo. Mamasangil ba yung kagbata? Day, ipatawag si Dodong B kay atong pangutanon. Karon undong. Pagsultis tinuod bi. Dong tingog taon dong, uy. Di ba ikaw mo ay nagkuha sa rilo ganina? Nangutana pa manggani ka kung natuog ba sila? Dong, tubag taon, uy. Animal kang babayana ka. Ako pang pagumangkon o pasangilan ni mo. Gipahilak ni mong bata. Ikihati ka og child abuse. Ha? Ang pinambag ni mo. Ma'am, ayaw, ma'am! Bisa nagwa sila ebidensya, ako gyud mo igipasangin lang nila. Giukay nilang akong bag, ug nauwaw na kay ko, kay gitapukan man mi sila mga silingan. Unya, Muna yung naikipada nga letter para ni gikan sa barangay. opa, Una yung saman. Makig-atubang kanila. opa. Aron malimpyo ng akong pangan, ug makuha po na kong akong bayad. Kay bisag usa nilang tulo nga gimasihian ako, way mi bayad. Iulit na lang lagi para mahumanta. Unsa man lagi iuli na ko, uy? Nga wala gyud taon ko gikuha, ma'am. Sus! Pagkaan ni Magnaongoy. Paita. Ma'am, bayarin lang si Mambiti. Aron, kana na lang bahis magpagawat ang sayo. Ay, dili, oy! Hayahay niya, no? Nakakawat na gani siya. Unya, makakwarta pag yun. Ha? Dili, tagyod ka undangan, day. Basta dili mabalik ang akong relo. Unsa?
Pila naman taon mo nagbalik-balik sa barangay, nak? Maalay ki pa. Nao, nagdit kay ko silang gibuhat ay. Ay, unsa may na tumuhaton ini. Ay, hambot lang pa. Basta kay gusto ko makabayad sila sa tanang kahasol nga ilang gihatag na ako pa. Betty, Gusto na gyud unta kong mo surrender na lang. Pero ano gunsab kaayong akong gihaguan, unya di ko mabayran. Ug nahibaw sab ko nga dili ko nila undangan basta dili nila makuha og balik ang relo nga ilang gipasangil nako nga ako mo'y nagkawat. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, grabe ang ilang pagpakauwaw nako ug gitapuk-an na mis mga tao ug gisyagit-syagitan ko. Unsay pwede na akong ikaso nila? Ikaduhang pangutana, wa ko nila bayre sa akong pagmasahe nila kay gipasangin lang yun ko nila nga mo'y nagkawat sa relo. Hangtod karon, wa pa nako makuha ang bayad. Unsay angay nakong buhaton? Ikatulong pangutana, nangatog sila sa kwarto ug ako mismo mo'y nakakita sa bata nga nagkuha sa relo. Sa dihang gikompronta nako ang bata, dili ni mo tingog ug igo ra mo hilak. Karon kay ikiha kuno ko nila og child abuse tungod sa akong gibuhat sa bata. Mahimo ba di ay na? Ikaw pa to katapusan. Nagbalik-balik na mi sa barangay aron paghusay, pero wa gyud sila ebidensya nga nakuha gikan nako. Unsay angay nakong buhaton aron makabayad sila sa kahasol nga ilang gihatag nako. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Betty. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana kabahin sa tuang mga kapikas, karelasyon sa ato ang mga butang, sa tuang mga papeles ug uban pa. Busa, ayaw na ninyog dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Kumusta man mo nga naminaw sa ilang panimalay, sa ilang mga opisina, sa ilang mga tindahan, sa ilang mga sakyanan, no? Kumusta mo nga mga suking tigpaminaw, mga likers ug followers nato sa DYHPRMN Cebu o sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Magpag-greet si Landry Montero Baliado. Hi, Attorney Elaine. Greet nako Halagat family. Iyahang mama nga si Laureta Montero Halagat. Og sa iyahang cousin sa iyahang mama nga si Romulo Montero, Daimi Montero, Elsie Montero Apdian. From Landry Montero Halagat. Naa sila gikan sa Mindanao. Of course, sipa kay tas Mindanao guys, no? So thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw ug pagsalig no sa ato ang programa. Si Betty, 33 years old, mo letter sender na to karong adlaw, di na to isulti ang address per her request, no? Ang iyahang pangutana, gipasangin la ni siya sa ilahang customer nga nangawat siya. Customer is always right baka ni, no? Sa aning higayon na or naa sa gyoy customer nga badlungon kay naghago baya po din taon trabaho ha si Betty unya sayon nun lag customer. So una niyang pangutana, gipakauwawan siya. So grabe kuno kayo ang ilang pagpakauwaw niya o gitapukan nami sa mga tao o gisyagit-syagitan ko. Unsay pwede na kong ikaso nila? Of course, pwede tag oral defamation or unjust vexation, depende no sa gravity sa iyahang pagpakauwaw o pangmasangil sa imuha, labi na nga di baya tinuod mugna no kung himo-himo ning storya, then pwede gud nato siya bawsan og kihaan kay di sad gud sakto nga pagtaka tag pakauwaw sa mga tao og mopasumangil og magbuhat-buhat og mga pasangil di pa gyud tinuod. Ikaduhang pangutana, wala ko nila bayri sa akong masahe nila kay gipasangin lang yun ko nila
nga mo'y nagdawat sa relo. Hangtod karon wala pa nako makuha ang bayad unsay angay nakong buhaton. Okay, usahay para di na lang ta magsamok, equates na lang na nato, labi na kung pananglitan di na lang sad sila mupasakag kasog na hilom gani na agi usahay ingon ana. Basi nagpasangil-pasangil to kay wa to'y ikabayad mo nang giingon ato kanila nagpamasahe wa di ay dang kwarta bagag naong no nya kuman di angin-angin pa ka. Next time careful lang sad gyud ta labi na og kaning mga gamit ba sa mga customers nato atog yung inon nga naamoy tarong butanganan no and careful mo nga dili mo liable sa mga mawagtang dinha sud sa spa. Ikatulong pangutana, nangatog sila sa kwarto ug ako mismo maoy nakakita sa bata nga nagkuha sa relo. Sa dihang gikumpranta nako ang bata, dili nimo tingog ug igo rang nihilak. Karon kay ikiha kuno ko nila og child abuse tungod sa akong gibuhat sa bata. Mahimo ba day na? Okay. Ang kanang definition sa child abuse sa klaro sad na og sakto, no? Dili sad gyud na ingon nga kay abi gi-confront nimo ang bata, gipangutana nimo, giduol nimo, makaingon ta nga giabusaran nimo or ni cause ka og mental, physical, psychological harm sa bata, no? So, depende sa gyud giunsa to pagkabuhat, but I don't think it will qualify as child abuse, no? Kay kung nakakita sa gyud ikang nakuha niya ang katong maong relo, dili sa gyud ka kaingon nga child abuse to, no? Kay kanira ba usahay ang bata baya gyud tungod aning sus kaning juvenile justice law, ang bata mo ipaon para mobuhat og krimen ug buhat og dautan kay exempt man. Ikaupat og katapusang pangutana nagbalik-balik na mis barangay aron paghusay pero wa gyud sila ebidensya nga nakuha gikan nako. Unsay angay nakong buhaton aron makabayad sila sa kahasol nga ilang gihatag nako. Okay. Of course, kung you don't want to let it go, ako usahay no kaning kantang Let It Go, Let It Go, di ba? Dako sa gyud tabang para sa ato ang peace of mind. Naay usahay mga butang guys ba nga kana ganing pwede di na lang nato paliton, di na lang nato daginuton, charge na lang nato to experience usahay, mahimo ra gyud for our peace of mind. Kay usahay kung di gyud pud nato nilungan atong papadayonon nya dili kay ana kadako gamay ra kaayo, no? Although nakakos og gamayng kahasol, gamayng pagpakauwaw, unya atong iprolong ba di ta ka move on, no? Nya dili, is it worth it pa? Muna akong pangutana ba sa ato ang kahago o kahasol. Sometimes we need to learn our own battles, no? We need to learn to play our own battles and to choose them wisely. Dili sa tanang higayon nga ang mga bati nga gibuhat nila pwede ra gyud pud nato na israg off nga ay nalag di na lang ta mo daginot ana. Pero of course, wa pud ko mag-ingon nga dili ka pwede mo buhat og action nga legal kabahin sa nahitabo nimo. Pwede ang akong punto manggod ani is dili baya po din anak kasayon mo file og kaso ngano mahasol sad baya ta, mahago ta, makagasto pagyud ta. But then again, if you really want, I already told you sa imong unang pangutana nga pwede ka maka-file og kaso, either damages, pwede ka mo file og kasong kriminal wherever it will qualify, unjust vexation baron or oral defamation, depende sa gravity sa pagpakauwaw sa imuha ug sa extent no in which nadaot po ka. But again, huna-huna ag tarong. There are things that better na to i-let go kaysa sa maghasol-hasol ta. Ug wa na lang kung wa na sad gyud kanila pod hasula. Hasula. Hehe, bitaw. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.